Sa dakbayan sa Baywan, usa ka damgo ang hinay-hinay ng lihimong tinuod. Ang paghatag og higayon sa matag pamilya nga adunay bisan usa ka anak ka makauman sa kolehiyo. Gani sa liderato ni Mayor Jack, nagtuo nga sa Baywan, walay batan-on nga angay mabiling tungod lamang sa kalisod o kakulangan sa oportunidad. Ug gani kini na mahimong pundasyon sa pag-establisar sa pinakaunang City College managed by an LGU sa tibuok Negros Oriental. Dili lamang kini usa ka bagong eskwelahan alang sa daghang pamilya sa Baywan, ilabi na sa mga wala pa gayoy membro nga nakahuman og kolehiyo, usa ka bagong paglaom. Bisan duha pa lamang ka kurso ang gitanyag sa eskwelahan, ang Bachelor of Science in Entrepreneurship o Bachelor of Science in Tourism Management, dako na kini og natabang ug magpadayon sa pagdawat og 270 ka mga estudyante alang sa umalabot nga academic year 2026-2027. Sa maong gidaghanon, 200 ka mga estudyante ang pagadawaton ilalom sa Paglambo Scholarship Program. Kini nga programa naghatag og zero tuition ngadto sa mga estudyante nga walay bisan usa ka miyembro sa ilang pamilya nga nakagraduar sa kolehiyo. Samtang ang nahabiling 70 ka mga estudyante mamahimong regular paying students o pinaagi sa installment basis, mahimo kini nilang bayaran hinay-hinay hangtod sa katapusan sa semestre. Karong tuiga, mas gidala pag-iyon sa CCB ang maong oportunidad nga mas duol sa senior high graduates o individual sa dakbayan. Dili lamang pinaagi sa on-site registration sa campus, kundili pinaagi usab sa Reach Ed, Education Within Reach program, diin gidala ngadto sa mga komunidad pinaagi sa satellite schedule aron mas daghang kabatan-unan ang makaapil. I am so grateful nga ang CCB or City College is sila gyud ang niadto diri sa amo ang barangay, which is Barangay Sayawan. We're grateful nga kanang niadto gid sila diri aron sa amo ang dream to pursue sa college. Bisan sa kanang kamahal sa gasolina, na grateful kayo mi kay ang pagkamahal sa gasolina is hindi siya nahimong babag sa pag-adto diri sa Barangay Sayawan. My message for our Honorable John T. Raymond, thank you kayo sir sa imuhang kanang project nga imong gipadangat diri sa MOA, and then sa mga estudyante nga kanang walay kaya-kaya kanang nahimo kami nga thankful tungod sa kanang project tungod kay dili himong babag ang kwarta nga dili na mo maabot ang amo ang mga pangandoy sa kinabuhi. Ug gani sa pipila ka adlaw nga on-site ug satellite admission registration, nagtala og 531 ka mga individual nga nipasa sa ilang initial requirements ug naghandom sa higayon nga mapili isip official enrollees sa maong college. Pinaagi sa City College of Baywan, mas daghang batanon ang adunay higayon nga mahimong unang college graduate sa ilang pamilya ug sa umaabot mahimong inspirasyon usab sa komunidad ug sa dakbayan sa Baywan. Gikan sa Media Bureau kini si John May Bagaan, Ibayo Baywan, kita ang Baywan.